Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Andam ng lamisa. Mga una kita. Ah, uy. Pasensya na, kumpadre. May una na si Christian. Gilimutan kitingali ni Bata. Ako nang sundan, kumpadre. Dali na ka mo. Okay. Hello, mauna, lo. Mo pagkatutawhan ang ganahan nimong akong pamanhoy? Usa ka dambuhala ug hangin pagit kaayo? Well, you do have another choice. Unsa ka na, lo? Dili unsa iya. It's kinsa. What? Lo! Unsa na gud na? Gipulaan na ka na ako nga iwan naman akong ipanghatag sa uban. Don't you love me na, lolo? Mahal ta ka. Hinungdan nga minyuon na tika. Ay, ano na daero ng imong affection para na ako. Patyon ko nimo pinaagi sa pagpakigminyo na ko anang mga anak-anak imo kasusyo nga ginuo ko. Oh my God! Si Christian Lo, super kadako. And I'm super kagamay. Murag super wrestler si Christian kadako. Samtang ako, I'm so petite. Well, kung ka ni Christian, adto ka na lang ni Facundo. Mas mapitol ka uban niya. Cause he's older. Karon dili na tambok, pero mas tiguang sa nako. You don't love me na gyud, Lo. Ay. You better choose now, Kristen. Time is ticking. Oh, nyo karon may ultimatum na ko. Sunod na din sa kusina. Mo siya muhunong nga mihila ko. O tingay makadungog, pakusgal pa na ako. Lolo! Lo! Wag inihunong. Wa na cute. Di na siya mutuon ako. Bahala ka, Lo. Di ko makigminyo anak imong gipangrito na ako, nyo. Ito nung lago ka ng usa ka crispy pata sa pikas tumoy ning lamisa. Ay, ang dawan. Ay, naman sa diha dapit ni mo, sir. Ako ni. Kang daddy na. Ay, dawan. Walagi ko ma-inform nga tagsa day mo crispy pata, sir. Ingon niya na, samo matag kaon. Pagtagsagid kami sa matag putahe. Tagsi kay whole chicken, tagsi kay crispy pata, tagsi kay bowl of soup. Og sa bisan unsa pa. Mga sige na. Ito na lang na. Ay, halala, ginoo ako. Ay, makapuog kabili dito, na. Inoon, nakita pa sa ebidensya siyang lawas. May problema ka ba sa akong anak? Dahom, what sir, wa? Gitutukan mo siya samtang naghungit. Wa sir. Ang ako ba nga, ang pag-anda mong tubig kay matukan niya. Niya sir, ang usa ka crispy pata. Ganamihin sura. Ala, dahom, gibit-bit sab niya ang unsay ka pa. Ginoo ko. Ala, nauto na mas lay planong mamilin. I'm sorry nga nadugay ko sa... Dali na, kumpadre. Mga una kita. Sige. Sir. Wala pa may kanon ni mo, anak ron. Nga, gitagsaan man na nila. It's okay. Lingkod alo, kao na. Okay. No?
Hi, baby girl, ko na, legit. Unsa pa mayak? Iha. Lingkod na lang, sige na, lingkod. Magpakuha lang tao og laing pagkaon ni Melvin gikan sa kusina. Wow, napadilain. Ay, salamat. Kay wa pa ko mabusog. Unsa? Dinilang una ta sa loan magsulti. Kamon, kita ninyo, kumpadre. Mas tindaw din kumpadre kay mas presko ang hangin. Baby girl, dali. Lingkod, tupad na ako. Okay ra ko dire. Mas okay dali, tupad na ako. Magbayan di ka. Makihatag og comfort ang akong mga bukton. Put your hand on my shoulders. Come on. Salamat na lang. Pero okay ra kay ko dinhi. Ikaw ang bahala. You know, dili kay ko ganahan ng mabugos. Mabugos sa mga girls. Usually, sultihan di ka ang mga girls. Run after me. Ako na'y magkabuang og lakaw. Oh, really? Wala, maglikay na lang ko. Ka-feelingon ining kanahan. Di ay ba? De, ikaw na. Kumpadre, what do you like? Mag-tea o mag-coffee? Tea na lang. It's healthier. Ikaw, iyo, Christian. Unsay mo, coffee or tea? Uy, mihagok na siya. Di pa lang gani, dugay nga nagsulti sila ni Christine. Ingon na ginang bata, kumpadre. Kung mabusog na gani, mudayon og katug. Unsa? Mibiya na cute. Gosh. Unsa na lo? Sige pataani? Ipadayon gyud nimo ang pagpakasal nimo nako atong Christian? My God, Lo! Layo ra ang 5 ka tuig mabiyuda nako. Di ba nga mas pabor na para nimo? Lo? Masayo kang mabiyuda, mas labing maayo. Bugtong anak si Christian sa iyang mga ginikanan. Nga sa ato pa, maimo usab ang tanan nga iyang gipanag-iya. Bahalag mapobre ko, Lo. Di lang ko atong Christian. O ka na usab ang di na ko ikatugot. Nga mamana ka lang og way nahot. Naanad kas kinabuhing adunahan, Christine. Di nimo kayahon kung magkalisod ka. Lo? Mao nga karon pa lang. Kinahanglang ipahimutang tanaka. Gang? Magsad ko, ha? Girl? O ito man itabo ni mo, ay? Dahom! Wala ka man naog sukad kanina sa pagbiadong imong pamanhon nun. Naunsa man ka? Nagmuni-muni naman kang daan. Naginulsol na ka sa imong mga sala. Why? Ay, magbukod ya ba? Sulti ko sa imong gibati. Best friends pa yata, di ba? Naibaw ko, nakalitan ka sa desisyon ni Lola ni mo nga minyuan ka. Dahon! Naibaw ko. Nakalitan yung ka sa desisyon ni mong Lola. Huwag nakasabot ko sa imong gibati. Well, nara ko. Ay, pagbukot-bukot niya. Makalumos na ang magbukot. Ay, wala mo nga bulbe. Morlagwa, pero gipukas na nako. Maudi, ay, nawa ang jud may tubag nako. Kay wala din hiyang akong gipakisultihan. Kay pulos ba doon lang akong kang nakita na akong gibukotan. Ay, madiling babihan na. Musibato ako dada. Dahom! Unya ka lang! Dili pa kayo daghan og tao. Kay dili pa kay lawom ang gabi. Well, okay ra. Mas dali kong makasite og gwapo. Kay dili pa crowded.
Anak ko dapita mo lingkod, mas ganahan kong mag-atubang sa bartender. In fairness, nindot mo ang club nga bago lang nag-open. Musimana pa lang ni sukat ka nag-apply. It's cozy. Ma'am, can I take your order? Tequila, please. At tequila on the way, ma. Thanks. Oh, thank you. Di ko matubag ay. Dahom. Bantay, gikinakbayhan na ka. Huwag yung kanimo dada. Ako na bigipagitaan si mong apuhan di mo. Huwag na ka naman sumok. Kung napita, babayan na. Unsa na rin urasa? Unsa na urasa? 215. Hindi marima. Habi ko grillo. Ay, unsa na urasa? Bayan, di mo magalauna na sa kadlaon. Huwag take note, babay. Wa pa ko batok kay nagpaabot pa ko nimo ha. Kay naibaw ko, nagninja na sab ka. Pag ninja Ayon si ninja. Kristen. Daan pa lagi ko. Ako lagi pagitaan siyang apo. Apuhan niya, kining apuhan niya. Sir, kuan sir, wa ko mahibaw. Natog naman tingali ganina pa. Nagpahangin naman ko din sa gawas, sir. Kay galimutan ko. Di ko magatog. I know nga nahibaw ka nga wa siya sa iyang dawak. Sir? Ikaw ang labing suod nga higala ni Christine Milvin. Ug manghinaot ko nga imo kong katabangan sa suod mong higala. Ha? Sir? Tabang? As in help? O sa ako ikatabang, sir? Nga mahiluna na siya. You mean nga, mapakasal si atong Christian? Mao ba, sir? Yes. Gusto ko nga mahiluna na ang akong apo sa di pa ko mamatay. Gusto ko nga dili siya magkalisod-lisod bisan kun wa naunya ko. Sa kadato ninyo, sir! Bisa maniguang na si Kristen, di magyapon tingali na siya magkalisod, sir! Bisan kung di pa siya manarbaho, kay may mga negosyo man mo. I'm dying, Milvin. May cancer ko. Ug di ko gusto nga masayod ni ini si Christine. Busa mahimo ba nga tabangan ko nimo nga makumbinser siya nga mupagkasal na sa akong girito kaniya? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!